vibes, mga gabi eh. Naalang ko'y problema i-share sa inyo hagamay ba kay nag-order magug ko og item online, flashlight nang siyang item, and then pag-deliver na, medyo dako unta siya nga flashlight, sayang lang ba? Pag-test na ko, daghan jud kay siyang defect, so nireklamo ko, ako siyang giuli sa seller. Okay naman po nila. And then naka-decide sila nga ilisan ko og item, pero ang item nilang giilis gamay kay siya, gamay. So wala ko nakauyon. Pero nasya ko kay pag-test na ko, grabe jud kanindot yung quality jud. As in, nagustuhan ako. Pero tungod sa kanindot siyang quality, no, nag-uol na pud ko. Kay dili na siya mapuslan, di na siya magamit. Tanawa na akong naman ta diri sa gawas, so na ako ipakita niyo unsa gyud ka quality siya nga flashlight unta, pero nganong dili sa siya nako magamit na. Okay, sige. So mga tawa vibes na nata dire sa gawas, no, ngit-ngit yung guys, oh, ang palibot, oh. Oh. So karon ato na siyang i-try og on in 3, 2, 1. Gago! Kayo yung quality, perti kahayag. Grabe, flashlight ta, pakaninduta siya. Pero, tanawa, hayag, tibuok, barangay, kaya niya hayagon. See? Grabe yun. Hayag, mura gid adlawan ba? So karon ako na siyang problema ni karon. Kay dili na ako ni basta-basta magamit, kay makasuko, mga reklamo man yung mga silingan ni. Mga kaning barangay barangay tanawa yung mga sakyanan nagawas na, nang duty na lang sila, kay gato sila adlawan na. Problema kayo. Porte problema hagin flashlight ta jud. Mga gwardiya diya karon, imbis unta nang katulog na wala sa 10 gabi nang mata na pud sila. See? Kamo ko na ba sao man na akong flashlight ta karon. So ato na lang yung pagngon ha, kay daghan kay nangatog, mga mata na silang tanan, problema kayo. So okay, thank you.